Kay mobalik naman lagi ko sa syudad aning mga adlaw day. Mo nang nag-istorya-istorya sa aming fatherland ani day kay pagkaugma magud ani day is release nila sa senior. Dayon tibok adlaw siya day nga wala diri sa mua day mo nang karong adlaw day muuli na lang ko. Then ang topic sad pud ay namo ani day no kay politiko ba ay please lang. Bitaw ino tanong ko ni fatherland ani day kung kinsay ni dagan sa moang lugar ba. Kay dali biya kani makasagap si fatherland og mga balita bitaw day. Kay happy tabi election ya si fatherland kay taas biya kani signal. Kay nang maritis pa magumi ni Paderlan ani day mo nang naundang kadyot ang ako ang panglimpyo. Kay before ko mobalik sa iligan day is manglimpyo sa kudaan diri sa mo ambalay kay para iyang sunod balik na pud nako day is dili na pud kay siya hugaw ba. Kay tagabulan para ba jud ko makauli diri sa bukid day. Mo nang usa ko mulakaw day is maglimpyo-limpyo sa ko ginagmay ani ba. Awagay na niyo among salog day kailangan na jud siya og mapanasad. Marag makabughat yun ni diring dapita day kay magsige naman lang jud ko limpyo ani. Pero okay ra sa day kung manglimpyo ko day ba at least malimpyo po ni mo ambalay diri sa bukid. Kay luoy biya kaning balaya day no daghan biya po kay mig old memories ani kaming lima ba. Mo na kailangan jud na mo ni palaghaning balaya day kay kabilin para ba intaw ni sa ko ang Mother Earth test lang og maora day to no bye oy.